Dunay bag-ong bagyo karon nga nahimutang sulod sa Philippine Area of Responsibility nga ginganlan karon og Goryo. Katapusang nabantayan si Bagyong Goryo kapin sa 1,000 nga kilometro sa sidlakang bahin sa extreme northern Luzon. Nagdala kini sa hangin nga may gikusgong 110 kilometers per hour ug unos nga moabot sa 135 kilometers per hour. Nag-irong kini pakasadpan sa kusog nga 25 kilometers per hour. Sa labing katapusang track sa pag-asa sa Bagyong Goryo, ubos ang higayunan nga moigo kini sa bisan asang dapit sa nasud. Posibleng subayon niini ang Taiwan o posibleng mugawas kini sa Philippine Area of Responsibility Miyerkules sa gabi. Sa higayon nga makapaduol na kini sa Taiwan, dili layo ang posibilidad nga maapektuhan niini ang extreme northern Luzon, ilabi na ang Batanes. Mamahimo pa hinuon nga adunay kausaban sa dagan sa panahon ug tungod niini mas maayong magpaabot sa updates. Wala pay direktang epekto ang Bagyong Goryo apan padayong nagpasulabi ang habagat. Mabatyagan ang kaigan sa panahon sa halapad nga bahin sa nasud. Apan adunay kahigayunan nga masinati ang localized thunderstorm sa hapon o kaha sa gabi. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang Samar ug Leyte provinces. Lakip na ang Cebu ug Bohol. Hinay nga pag-uwan sa pipila ka mga dapit, usa ang ayan lang nga alerto gihapon sa hulga sa pagbaha ug sa pagdahili sa yuta. Posible usab nga uwanon ang nahabiling mga dapit sa nasud.